Gitugtan na pagbalik ang pagpanagat sa may Bais City, Negros Oriental human sa nahitabong chemical spill. Samtang sandbar sa lungsod sa Manjuyod, bukas na alang sa publiko. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nalipay na unta ang mga mananagat nga nakabalik na sila sa laod. Usa ka buwan human miagas padung sa dagat ang hugaw gikan sa usa ka planta sa ethanol. Gitugtan sila human masuta sa BFAR nga luwas kanon ang mga isda ug lamang dagat sa Bais City. Apan gidili gihapon ang pagkuha ug pagbaligya sa mga kinhason tungod sa taas nga level sa plankton. Wa pa usab tugti ang pag-harvest sa mga seaweeds. Apan taliwa sa paglibkas na sa ban sa pagpangisda, naguol ang mga mananagat tungod kay gamay o wala sila'y kuha nga mga isda. Naabtan sa GMA Regional TV ang mamaligay og isda nga si Manang Hermenhilda sa Port Carnival sa Bais City. Bitbit niya ang balde nga way sulod. Wa siya napalit nga mga kinason og kay gamay raman ang isda nga nakuha sa mga mananagat. Gikan puno, wala naman di. Pangupran lang mi pared. Balik ta diri. Oh, wala naman bikon. Ang kinasa di pa man ikakuha. Matod sa usa ka mananagat nga naabtan sa GMA Regional TV nga nagsakay sa mga isda sa tricycle nga padung sa merkado. Kuha kini niya sa laod nga sakop sa Tanjay City nga dili apektado sa nahitubong fish kill. Ang kwaro niya, nagkabalik may pag-isda pero wala na diyang isda. Aha. Oh. Nga naman ko isda. Tungkol na itong pagkuha na rin, hugaw na rin kuha, itanol nga. Samtang bisan og abli na sa publiko ang White Sand Bar og dolphin watching sa Bais City, apan wa pa mobalik sa normal ang operasyon sa mga bangka sa Carnival Port. Nanghinawt ang usa ka tagiya og bangka nga mobalik na sa turismo karon nga gibalik na ang dolphin watching. Ang among gilauman nga tuloy-tuloy lang gyud ang biyahe o ang among mga guests mamalik ra pud og kontak namo. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.